usa ka anak no sa atong topiko karon nga usa ka anak nga naggibati og kaning kahigwaos about sa iyang inahan nga medyo may magbuot sa iyang kinabuhi. So sa imong pamati Ate Jane nga kung ikaw ang nahimutang sa kinabuhi ni kuano Diwani kung unsa pud kay imong feeling nga ikaw ang kuano butan sa imong inahan kung unsa imong himon sa kinabuhi. Yes, Ate Will. So, karon pa lang gani Ate Will no nga naminaw ra ko sa iyang kaagi, na stress na gani. Feeling ako na stress nako, how much more siguro kung ako mismo ang naka-experience nga na. Labi na sa kibali sa ako nga type nga medyo feeling nako natuok or matuok ko if ever na ako'y something na ako'y feeling nga dili na ako ma-voice out. Bisa dili ko ingon pa sundon basta paminawan lang ko sa akong punto. maong dili lalim para sa ako ang kaagi sa atong letter sender no. Medyo nasabtan nato siya nganong nakabuhat siya og mga kawat-kawat or ingon pa mga tinaguan nga mga binuhatan tungod lagi pod sa pagdala sa iyaha, sa pagtratar sa iyaha sa iyang inahan ug sa iyang mga igsuon. Medyo lakas ingon pa mga traditional way at will nga kanang sila ang magbuot kung unsaon ka or kinsa ang imo nga angay nga makarelasyon o ganing feeling nga sa mga kanhi nga mga salidano nga ang mga anak ka babae mo ra gihimo nga unsa ba puhunan. Yes, mao ka ng investment no. Yes, oo, may nakapait Ate Will no nga dili man nato ingon nga kuan pero naapagri uban pipila pa nga hangtod karon medyo nadala ng mga ingana nga mga mga pamatasan ba matawag na or ingana nga mga mindset nga pait ko anon nga kinahang ang dapat unta kung unsa sa patawag kung naatay mga pangandoy sa atong mga anak siguro mas maayo man nga ipasabot nato sila or ipahibalo nato sila nga ingana ang atong mga plano ingana atong mga pangandoy kay ingon pa di man sila makaangay pero kakuan ka Ate Will kanang connection gani sa inahan og sa mga anak nga bisan pa ang mga anak na ay kaugalingon plano basta mahibal-an nila ilang ang ingana ang pangandoy sa ilang mama murag mubuhat gihapon sila og mga steps or mga pamaagi nga dili man eksakto sa pangandoy sa ilang inahan pero kanang mamit gihapon ang ilang ikalipay. Yes, Ate Jane nga murag natay free pag natay freedom sa freedom process. Pagkuan himo sa imong kaugalingong choice. So dapat ang inahan igo ra siya mo abide or igo ra mo hatag og giya. giya para sundon si ang anak. Mao'y nakapait sa ako sa ako ra nga napaminawan karon honestly speaking ako gyud ang na-stress sa iya nga kahimtang pero sa ako ang ako pong kuan sa atong letter sender tinuod nga makakuan gyud no makaimbierna or medyo makapasapot or unsahay matukmod ta into being kanang rebellious ba kanang medyo maribelli ta tungod sa kay wala lagi taghatagan og higayon nga buhaton kung unsa ang atong gusto o buhaton ang mga butang sa pamaagi nga ato untang ganahan. So maunay ko unya kanang explicar ka or magpahayag ka unta sa imong gibati dili pud ka hatagan og chance so wag gyud ang feeling nimo nga masakal ka pero kanina lang ang tan-awa ha di wala man sa ingon nga ni uyon ko sa pamaagi or ingon pa sa rules sa imong ginikanan sa imong inahan o sa imong mga igsuon pero ang ako lang pud punto is nakaagi na ka naka-experience na ka nga nituman ka sa imong kagustuhan wala nagpahibalo sa imong inahan wala nagpahibalo sa imong mga igsuon tungod lagi kay gisunod nimo imong gibati imong imong gugma imong kasing-kasing pero unsa man ang nahimo nga samputanan di ba nagbuntis ka nga wala sa ingon siguro sakto nga plano wala gyud sa sakto nga plano kay kawat lagi unya wala gihapon ingon pa wala gihapon ka nalipay tungod kay wala nimo makuha ang ingon pa siguro para sa ako Ate Will pangandoy na niya nga mabuo sila katong iyang hinigugma yes oo Ate Jane kay tininuod ang ilang mga gibati. feelings adto and then
against man ang iyang mga Against, oo. ginikanan. After sa imong gibuhat na ay nahimo nga bunga, unya ang bunga karon na ingon pa medyo nadamay gani nadamay na hinuon sa kung unsa man galing ang mga dili og mga gibawal sa imong mga ginikanan. Kana na lang ang hunaon-naon nimo no. Tinuod man nga sakit sa buot nga dili matuman or wala ka hatag giog higayon nga masunod kung unsa ang pamaagi nga imong gusto, pero dili pud nimo ma-deny nga kung magtuman pud ta sa atong kaugalingon gusto naa gyapon mga posibilidad nga dili mo uyon ang higayon sa atong mga plano. So sa imong kahimtang karon imong gikalibgan kung mulayas ba kalayasan ba nimo imong ginikanan kay bisan hangtod karon ipamugos gihapon iyang kagustuhan. Siguro para sa ako mo kuan ko sa idea nimo nga mo palayo sa mo distansya sa pero dili to the point nga totally i-abandon nimo or kalimtan nimo nga naa pa kay inahan. Siguro kanang pamaagi nga pagdistansya para maipa-realize sa iyaha nga kung pwede, kung mahimo hatagan ka og higayon nga madunggan kung unsa pa imong mga kaugalingon nga plano. Kaya siguro wala man pud ko ka sure kung unsay pinakatumong sa imong inahan nga nung ingana gyud siya ka determinado no nga pamilyon kag apam. Na may uban Ate Jane nga kanabitang sobrahan sa sobrahan nimo sa pagpangandoy sa kinabuhi ba Oo nga, nga himuon nimong medyo murag investment imong anak nga siguro maminyo ni nani mahaw asab ko or makatabang ni nako di ba? Or di ba ka mo ingon nga para humpod na sa imong kahayan, syempre damay na pud siya. So inga na siguro mo distansya ka para kana bang murag pampapukaw ra Ate Will ba nga hatagi pud ko og chance paminawi pud ko akong side or if ever madala nimo nga magkaistoryahan na imo kinasing-kasing nga kamo lang wala anang mga kahiubos, wala nang mga kanang pagbati ba nga gusto nimo manukmat nga gusto nimo mangaway kanang walang may nga kanang connection gyud gikan sa anak ngadto sa inahan kung ano unsa ang iyang pinakatumong nganong ing-ana siya gikan pa sa una hangtod karon nga supposedly mahimo na siyang ihemplo para sa imuha kay inahan na pud ka pero ikaw iyang mahimo nga kanang sumbanan ba para pagpadako pud sa imong imong anak. So medyo wala ako para sa ako walay maayo nga relasyon sila nga mag-ina. So kana siguro ang paningkamutan nimo nga makabuot siguro sa pagkakaron nga para matubag imong mga pangutana and mas makuha nimo masabtan nimo siya unsa iyang pinakatumong og kung sakto man galing imong nga mga pangagpas nga murag unsa ba murag dili gyud ka kaangay so di na siguro ikuan nimo no isulti nimo sa imong inahan and prangkahi pod ang kanang inyong bisita nga ing-ana ang tinuod nga panghitabo para dili na mas maka-pressure, maka-stress sa inyo nga mag-ina ang inyong naakaroon nga bisita. So, wato ako nga ikaalaga. Yes, salamat Ate Jane. Og na po kay ikadugang mga ka-feelings para sa atong letter sender karon nga si Diwani. Unique ra ba ang pangalan na Ate Jane? Diwani. So, sa imong gipangutan na sa amo kung unsa imong angay buhaton mulaya lakaw baka biad ba nimo imong inahan. So sa ako lang ikasulti Ate Jane nga siguro mas maayo nga hunahon niya kung unsay kana bitaw mga pros and cons kung biya siya og magpabilin kay kung pwede man siguro kadili mo biya Diwani no sa inyong panimalay kay wala bay uban imong inahan kamo na lang duha naon niya kung ang imong bation karon pwede man siguro kamo explain sa imong inahan ug ayaw buhata nga hinuon nga rason nga tungod kay anang gibuhat sa imong mama mo imong hinungdan nga mulaya mo biya ka diha may mulayas gyud Ate Jane no? So inana na ay among mga tips no nga imong buhaton isip ko no Ate Jane kaning unsaon nimo pagdala o unsaon nimo pagdeal sa imong controlling mother or kanang inana na mga stage mom yes na mga kuan diri mga tips nga gihatag sa atong mga expert kung angay nimo sundon. So Diwani pamahinaot unta nga makutloan ni mo ug angay nimong mamahimong giya sa angay nimong pagabuhaton karon. Pwede ka magpabilin, pwede pug ka ma-exit.
Oh yes, so number 1, handling daily interactions. Kung unsay imong nakita sa imong mama nga is panulti but kanang again sa iya Adlaw-adlaw. ha. Yes, remind yourself nga ang imong kinabuhi ikaw ang nagdala. Aha. Oo. Yes, and then pamati asab ang mga words sa imong mama, mga comments kana o makahatag ba sa imong maayong ugma or advice ba na siya or o balaod ba or manipulative ba nga mga pamaagi para sa imuha. So una ay kay ni present man gina Ate Jane ng mga kanang mga inahan kanang mga toxic bitaw. Naa man gina siya nga klase nga ginikanan. So number 2, changing your thoughts and behavior. So huna nga basin di ay maotro ra ang imong inahan ug imong pasabton. Importante nga imong i-konfronta ang imong inahan nganong imo maning gibuhat sa ako. Pwede man siguro Ate Jean in a nice way. Yes. Ngayon nga wala ko kaangay sa imong gibuhat mga inaana kay na ako'y kagwalingong plano sa akong kinabuhi kanang mga inaana ba. So hinay-hinayon nimo pagpasabot ang imong inahan. Siguro iyan ang masabtan kay naman po bisag unsa siguro kamaldita sa atong inahan Ate Jane. Siguro makarealize ra na siya sa unahan no nga nganong tuod ako ning gibuhat para sa akong anak nga dapat no nga dapat friends good ang mama og kuan anak no nga dili mag-away, dili magkasumpaki. So in ana diwani ang imong ang pagbuhaton. Apan kung dili ni imo makaya nga pagpasabot og gahi gyud Ate Jean kay naa man gi inaahan pod nga dili gyud mamati. So Siya ang batas. so pag-set og boundaries. O ana nga imo siyang kuanan nga mo ni akong gusto mo ni di ka pwede mo gitin sa akong bisag tinuod anak bitaw ta Ate Gino pero naagit tay kaugalingong kuan panghuna-huna natay kaugalingong desisyon sa kinabuhi og prinsipyo. So ipakita nimo nga na nakikaugalingong desisyon o na natay buot o matured na ta so dili na ta pwede magsunod-sunod kay mo man ginay instinct sa usa ka tao and then nga stop accepting or asking any assistance Ate Jen pero wa man siya laing kasandigan kay murag wala man siya trabaho so kay kung manipulative kuno ang imong inahan kana bitong sila magbuot sa imo di ba ma-mold man kaniya makuan man kaniya ma-control kung naa ka nagsalig. Yes, oo. Kung nagyango-ngo ka permi Usapod na nga kinahanglan niya panginingkamutan Ate Will. so maningkamot ka nga maka-stand ka og imo ha Para dili ingon pa matuhog sa ilong. aron dili ka magsunod-sunod sa iyang unsa iya gusto. So dili kuno don't try to change here but kuan ko paningkamuti nga imong mapasabot sa imong inahan nga dili maayo ang iyang gibuhat para sa imuha. Kung dili na gyud kaya Ate Jenny diwani so pwede ko naman giingon nga have an exit strategy. Kung naa na kay insaktong ikabarog na kay insaktong kapaninguhaan para mabuhi ka. So pwede mo biya or pwede ka mo live diha nga panimalay kay aron ikapakita nimo sa imong inahan nga kaya nimo magkinabuhi nga ikaw ra. Kay lisod man Ate Jane nga mag-ipon sila nga na magsigira dai sila kabangi Yes. or so dili na maayo. Kung sa imong buhaton sa unahan huna-huna gyud sa makadaghan. Kung basin daay pod ang gilantaw sa imong inahan para sa imong future ug sa imong anak, di ba Ate Jean? Kay ingon nila nga kung naglantaw siya sa kaugmaon para nimo kay kung maminyo ko maminyo ko ang anak ug apam so nagpasabot nga murag positibo ang life ba nga makaadto na sa gawas and then ikaw pod inahan medyo mo ko anasab ka mo angat and then adto sab ka mga inaana ba nay mga huna-huna nga positibo nga panghitabo sa kinabuhi nga dili ka magantos or dili ka maglisod-lisod daw kung makaminyo o foreigner tinuod baka na so medyo
Depende sa kaso. Depende sa sitwasyon kay naasab nga namin ni og foreigner nga gihim. Nag-antos ra Yes, noon. nag-antos ra. So dili tanan swerte. So mo na among ikaingon diri sa amo duha ni Ate Jane nga huna-huna og maayo. Kung unsay imong angay buhaton, pa ngayo og advices sa imong mga nearest relatives o friends, bisag kinsa nga makatabang nimo nga unsay imong angay buhaton, mga giya nga mga maayong mga maayo o bulawanong ideya para angayan nimong sundon. So siguro dili basin mahiubos pod ang imong inahan or kaning masuko og samot, so imong pasabton. Kay wala man kunoy wala may problema nga dili masulbad pinaagi sa pag Ate Jane pamati sa usag-usa. Ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day. Gikan sa sulat ni Sada Malhotra nga nag-ingon. By the time you realized your mother was right, you have a daughter who thinks that you are wrong. So, Ate Jane, gamay lang pagpasabot sa atong napiling quotes para sa atong letter sender karon og sa ato tanan. Yes, Ate Will. Siguro ako lang ni sa kaning nga quote, mao ni ingon pa imong mabatian sa mga katigulangan pud no nga kanang makabayad rata kung mahimo na pud tang mga ginikanan. So kana nga quote muraga into realization nga sa panahon nga makaamgota nga sakto ang atong mga inahan atong mga ginikanan labi na sa mga anak dinha nga mga masinupakon og dili maminaw og tambag no. Sa panahon nga makaamgota nga sakto atong ginikanan maupod na ang panahona nga kita ma-feel na pud nato kung unsay gibati sa atong mga ginikanan panahon nga kita gitubag-tubag na pud sa atong mga anak labi na kung feel nato no nga sa ilang huna-huna dili man ni si mama sakto, di naman ni si mama mang katarunganon kay mo nagingon nato nga lain gyud ang pananaw sa usa ka bata, lain pod ang pananaw sa usa ka ginikanan. Mao nang naata na ang mga ginikanan aron mo giya sa mga anak nga lain pa ang mga prioridad, lain pa ang mga panlantaw. So dinha na to makuanan no nga dili lalim gyud mahimo nga ginikanan. So if ever na atay mga issues na atay mga kahiubos sa atong mga ginikanan, ato nang i-open up sa ila sa maayo nga pamaagi aron makuha nato kung unsang punto nila, kung unsay mga rason nganong ing-ana ang ilang dinad-an sa ato og syempre nganong feeling nato nganong makialam man gyud mo sa akong kinabuhi na amanggay mga butang nga dili pa nato umatan-aw kay wala pa kulang palagi ta sa experiences, kulang pa ta sa mga kaagi. So mga ginikanan mo intervene para i-guide unta ta pero sa ato isip sa atong mga anak atong huna-huna gihilabtan na ta. Yes, correct Ate Jane. No, mga mga anak nga ang wala ko na ginikanan nga nagtan-aw kadautan sa unahan sa kinabuhi sa atong mga anak. So karon padayon ta sa pagbasa sa atong Bible verse for the day. Gikan sa sulat sa Revelation 3:20 na nag-ingon. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. So mga ka-feelings, nagpahinumdum na usab ka nato ang balaang kasulatan sa pagduol og balik sa tiilan sa Ginoo. Kay naa ang Dios andam moabli sa iyang pultahan para kanatong tanan. Kung wala pa da motuo kaniya o nagtuon ta pero wala pa moduyog ang atong mga buhat, so nag-awhaw ng kanato ang Diyos karon sa pagduol o pagbalik kaniya kay anaa siya magpuyo uban kanato. Alright, maura to ang akong share para sa atong Bible verse for the day.
Og karon mga ka-feelings, wala naman tay egong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon. Hangtod na lang ugmang adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well ug uban sa atong control si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.